sa tao nga adunay Ginoo sa ilahang kinabuhi. Busa aniya ako karon para mo ampo kanimo ug mo deklara nga karong bulana mao kini ang bulan kung hain tagbuon sa Dios ang imong panginahanglan. Kay nagingon pa ang pulong niya sa Salmo 23 verse 1. Ang Ginoo mao nga akong magbalantay ug walay nakulang kanako. Busa kung aduna kay pagtuo dawata ni nga pagampo akong gideklara nga kung nagkinahanglan ka karon og kwarta in the name of Jesus Christ i-provide na niya karon in Jesus name. Nagkinahanglan ka karon kaayuhan gikan sa imong mga balatian og sakit akong ginaampo nga ayon ka karon sa Ginoo. Nagkinahanglan ba kag kalinaw gikan sa imong kalibog ug kabugaton, receive it now. Nagkinahanglan kag kalipay sa imong kinabuhi, nagkinahanglan kag kagawasan gikan sa gapos ni Satanas, akong ginaampo nga tagbuo na niya karon in the mighty name of Jesus Christ. Akong gideklara nga kung nagkinahanglan ka og kanang kaalam sa Dios, nagkinahanglan kag kusog sa Ginoo katong mga tawo nga aduna nay kakapoy, mga tawo nga nawala nagpaglawom, ang Dios magalaban kanimo in Jesus Christ mighty name. Akong ginaampo nga kung nagkinahanglan kag katubagan sa mga pag-ampo, whatever nga imong gipray, whatever nga imong ginahilak, whatever nga imong ginaluhod sa Dios, akong ginaampo nga tubagon ka karon sa Ginoo. Tubagon niya ang imong mga luha, tubagon niya ang tanang dugay na imong ginaluhod ba nimo ang imong pamilya, ang imong trabaho, ang imong negosyo, ang imong pag-eskwela, whatever nga imong gikinahanglan karon, nagkinahanglan ka kasulbaran sa imong kinabuhi, receive it now in the mighty name of Jesus Christ. I pray nga tagaan kag promotion sa Ginoo, maging successful ka, adunay kaduugan. Salamat kay Ginoo sa padayon nga pag-uban sa tanang tawo nga nananaw ni nga video Ginoo. Busa kung unsa man ang iyang panginahanglan karon, ikaw gayud magatagbo, ikaw gayud magatagbaw, ikaw gayud magahatag in the mighty name of Jesus Christ. Lord, kung nagkinahanglan siya protection, ikaw gayud Ginoo mo uban kaniya. Ayaw siya biyae, ayaw siya pasagda Ginoo. Lord, I pray nga mopadayag ka Ginoo sa iyahang kinabuhi. Lord, ingon ka sa imong pulong nga kung ikaw ang among magbalantay, wala gayoy makulang ka na. Busa tagbawa siya sa iyong presensya, tagbawa siya sa imong gahom, tagbawa siya Ginoo sa iyong pagkamaayo, sa iyong pagkamilagroso. I declare and decree nga magmalinawon ka hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Walay Satanas nga magmalampuson sa imong kinabuhi, dili sila makapatumba kanimo. Whatever nga negative nga imong nadungog, I pray nga dili na mo lampos ug mo igo kanimo. Walay laing mo sundot nimo kun dili ang kamaayo lang sa Ginoo. Busa akong ginaampo nga karong bulana i-surprise ka sa Ginoo. Walay makulang kanimo tungod ang Dios nagatubag kanimo. Nakita kaniya ug nadungog niya ang imuhang kinabuhi karon. Busa dawata ang kasulbaran sa imong kinabuhi, dawata ang kasulbaran sa imong problema.